silong sa adlaw. Kung nagpasabot ang Ecclesiastes 1:3 no, nga ang tanan nila tong nabatunan o nakuha diri nga butang sa kalibutan no, lumalabay lang mga igsoon ng igala no. Nga ang example na ba kanang siraya kanang nga kanang di ba kung maglungag ta kanang hapit na mubukal ba ang kanang atong ilokagan di ba kung iliabli na to sa saklob o ang alisngaw no nga makita na to pero mawala ang sa mga igsoon regala una kung ato pong i-relate diri sa atong kinabuhi no nga kung unsa atong mabatunan dinhi sa kalibutan no lumalabay lang sa mga igsoon regala una di pa diri sa Roman numeral 2 ang kahibalo kakawangan kung mas daghan ang imong kahibalo mas daghan ang imong kaguol ang mga tao nga naghikog kasagaran sa mga intellectual man no busa mga igsoon na igala nga karon nga panahon no makakita man ta sa mga post sa Facebook nga bisan ang mga batan-on nga anong naghikog man tungod mga igala mga igsoon wala sila makaila sa Dios no sa diha dayeng makaila ta sa Ginoo no kung kumubuhat anang matanga no sa pag patay sa tungkol galingon no nga kung nakadawat ka sa Ginoo no dili jud ka makabuhat na mga igsoon nga igala ano man kay nabatunan na nanimo ang kinabuhi sa